Be! Mata na imong asawa nga gwapa, be! Be! Wala kasi sa kong bibi, ay nagluto ka, be? Walay baga, be. Sige naguyop niya. Basta ang kahoy, be. Be, tama day, be ba? Nawuri ko karon, be ba? Kay hapit na ang Halloween. Basig na ay monster dire, be. Lang eh. Totoo, makana, be. Nga di man na tinuod. Si Bibi ba? Dili ka mabalaka? 7 months akong tiyan? Ay, pag piniling, be. Si Binman, sana nabutot. Be, kabalo ka, be. Nahadlot ako sa atong lugar, be. Dagan nakigwakwak dire. Ay, kabala ka. Wala lagi wakwak diri. Be, uso bi ang mga tik-tik karon no, kada mga Manila pupusod. Ah, wala tik-tik butila na. Ito hugawa, oh. Mamersonal lagi ka, be, ay. Bato, bato, pek! Bato, bato, pek! Oh no! Bato, bato, pek! Dapat! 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 Be, unsa ron, be? Mura mo mga bata lagi pangharas. Be, kaluoy sa mga bata, be. Sunod mo, gang! Sunod mo! Gang, ay magsaba ka kay gagukod mo kaswang. Be! Nalakal yung kapil, be! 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 Iwaag na akong imo, oy. Be! Maayo kayo mong pagkalakbi, no? Yes, daw. Wala ka kasunod, be. Kul, masabihin na ito kuyog na mo, Kul! Dili pwede kay basig maunsa to. Kabala kang bato, bangit man daw! Be, sulod sa portahan, be. Muwa mo diri. Kablong abri ang portahan, wa mo ka ni sulod. Dong, abri ang portahan sa pikas. Pasigara mo sulod ang aswang. Mo mag-awas na. Be! Be, sulod, be. Be! Nakakibiyaan ako kayo mo, be! Bulok pa kami, okay? Yo, maluwi ka sa kuha. Pati na ako sa mong pusod. Dalas ka, kahog ka, parang pusod mo eh. Sorry, sir. Nakabiyaan, Maricar. Tek, tek. Tek, tek. Tek, tek. Uy, pa! Oh, anak. Nga na nakanabira nga pusod. Wa lagi! Bayot pinupuyo, lamig pusod. Gusto nyo ka pa? Kita mga tik-tik, pusod sa atong pangkaon. Be, ayaw gagawas, be. Aw, hala, abri na, naipusod dira. Grabe ko magpusod ni Moy. Tara na, hugang pusod. Inang bitaw taka. B, wala na sila, B. Luwas yung kapirme kay damak man ka.